1 Corinto, Kapitulo 16, versikulo 1 hangtod sa 4. Ang tabang alang sa isigkakristohanan. May tungod sa ihinabang alang sa mga katawhan sa Dios, buhata usab ninyo ang akong ipabuhat sa mga simbahan sa Galacia. Sa unang adlaw sa matag semana, ang usab-usa kaninyo magahin gayud og kwarta sumala sa inyong kinitaan ug tigumon kini aron maandan na inig-anha ko. Unya ipadala ko ang mga tao nga inyong napili uban sa sulat sa pagpaila aron dadto nila sa Jerusalem ang inyong gasa kung kinahanglanon nga moadto ako o pakuyugon ko sila. Pagkadto ang ato. Salamat sa pulong na binabasa ng katalinghugan. Mga igsoon, akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog alang sa pagsulodar sa atong sa pulong sa Dios diha sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 2 bersikulo 11. Muros kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Unya misulod sila sa balay ug nakita nila ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nangluhod sila ug misimba sa bata ug giablihan nila ang ilang mga gasa ug nihalad sila kaniya bulawan, insinso ug mira. Palihog manlingkod ang tanan sa makausapa sa ngalan sa atong bugtong buhi nga Dios nga si Ginoong Hesukristo. Ani ako kung kauban ako karon. Oy daw dear friends. Ako na kung nakapod. Ako ngalan is Monsignor Godofredo Reyes. Bati ko kung ngalan kay ngalan bundakan kung ngalan nga Gudo. Sa opisina Gudo mo ko. So pan ko kanang sakit na ko bundakan. Balas-balas lang ta. Dire, ano na lang, Mons lang yung tawag sa kuha. Dire, yung mga reverend akong tawag para mawala nga to ang mga pangalan nga. Medyo, kuhan, kining niya ang delikado kayo gibundak. Ako dahil si Monsignor Reyes, ang inyong Church the Body of Christ, Steward of Records. Inutlo sa sinulat ni Apostol San Mateo, Kapitulo 2, versikulo 11. O kini, mga igsuon, nagpamatuod na to, nga panahon kung musimba ta sa tong Ginoo naagi tay gasa. Kung daghan kayo ang mga gasa nga pwede nato himuon, dili lang kay isa lang gasa may kakwarta, dili mga igsoon. Kung dili una sa tanan malipay gid na ang Dios, labi na naa kay personal nga giving kanang gikan gid sa imuha ba kay inani magud ang conversion. Usahay, magkwanta nga nganong muhatag man ko? Nganong muhalad man ko? Una, sa duha ka greatest commandment sa Dios, higugma ang Dios labaw sa tanan. Kana siya mo na ang paghigugma nimo sa Dios, ug ang mapuslanon ana, dili na siya madapat ni bisan unsa. Kung dili, ay kaduha, igugmaay mo isig ka tao sama sa imong kaugalingon. So kung gihigugma nimo ang Dios, siyempre na kay personal nga giving. Malipay ang Dios ni ana mga kaigsuonan. Pwede ko magpabasa nimo dire kay para dili ka malaay ba. Exodo kapitulo 35 bersikulo 22. So 22. Wala po na nag-restrict diha og kuan ba? Babae ray pa agtuon, pahalaron. Atong basa palihog ko pagbasa dire. Mianha ang mga lalaki ug mga babae. Mga lalaki ug mga babae. Sige. Ang tanan nga nagdasig, nagdalag mga dayan-dayan, mga aryos, mga singsing. Kuyogan sa unang panahon no, ang ilang ihalad katong mga aryos nila. Singsing katong singsing nga bulawan. Mga kwintas ug tanang matang sa mga butang nga bulawan. Na tanang mata nga bulawan. Sinang gana? Sa unang panahon, maghalad ang mga tao. Iyon ana. Kaysa una man good pod, walay kwarta. Walay kwarta. Ang ilang mahalad katong pod. Sa to pa, ang value
sa singsing. Singsing lang ha. Kana lang kuan katong sa Eagles Club na ako nga singsing. Na 2,500 na. Imo nang kaya ni mo ingana nang ihalad? No? Panalit. Kanang mga singsing nga katong bulawan gid pod. Tagpilang gramo sa bulawan 2,400. Ang gramo, ang katong gamay kay nga isa ka ana ba kaguhit. 2,400. Unya panalit na imo na to siya kuan 24 carats or 18 carats baka. Imong kuan dia kaya nimo ihalad. Kaya sa unang panahon, pero karon moingon ka nga lisod na gyud kay gani sa tuwa gani na kuan na nato. Ini ang usahay mo halad ganitag ginagmayron gyud. O di ba? Ana. Ikadua, ang Dios malipay usab kung kita maghatag labi na sa pananglit. Dili lang man kay maghatag ta kay ihalad nato dinhi sa simbahan kung dili para sa simbahan o para atong mga nagkalisod. Palihog ko pagbasa dre sa Esdras kapitulo 2 sa 68 ngadto sa 69. Sa pag-abot nila sa templo sa Ginoo dito sa Jerusalem, Okay? pipila ka pangulo sa mga panimalay ang mihatag og mga kinabubot-ong halal alang sa templo sa Alang Dios. halad alang sa templo sa Dios. Aron tukuron kini pag-usab sa nahimutangan niini kaniadto. Oh. Sumala sa ilang maabot, mihatag sila ngadto sa panudlanan alang sa pagtrabaho sa templo ug ang tanang kabat og 5 ka kilo nga bulawan. Okay, daghang kayong salamat dre. Gikalipay sa Dios sa una nga maghatag ka o para sa imong simbahan. Pero kita no, mahimo ka na to nga kung pananglit kon ang uban nakita nako bisan sa Napulan. Sa Napulan. Ang ilang mo dito. Pag-asa gani. Mayon siya bangko ako 5 ka bangko. Moingon po tong isa, ako 10 ka bangko. Ura ba og gitawag nato ang kunay sila ba kung kinsay mo angkon sa bangko. Oh sige ikaw man ani ako imo kuan lighting ako Ang isa mo ingon ana pagka-realize ni ana nahimong nindot ang simbahan. Daghan gid og mo kuan pod. Daghan. Kung wala ay gitawag kuan kay gani sa unang panahon. Ug atong ang total bitaw na no. Sa English ni siya akong basahon some of the leaders katong mga pananglit na ay kita naman tay mga barangay captain, natay mga nailad ko kayo og kuan ba? Dagkong tao. Di lang ako istorya lahi kay kuan kini ang basin og ang inyong una-unaan kining pari hugaw. Kaya mo yung natog dagkong tae. Nalilitok ang ginawa ko. So inana dagkong tao sa unang panahon ninghatag para pagtukod sa templo. Kita usab nga na income, pareha nato na income. Muhatag punta para sa templo. And each gave as he could. Kanang kaya niya. Kaya niya nga ako 5 pesos lang bikla. Tayo ba muhatag hatag 2, 3 ana sa tuag. Matigom na dako naman na siya. So ang inanang nahitabo. Sa una, the total value of their gifts amounted into $300,000. Nasayon ka na? Ang kuha nila ng kwarta, $300,000. Karong panahon na, kanang $300,000. Unsa na ka nakadako nga simbahan? Kung panalit, inyong i-imagine, $300,000, pila ka milyon. Grabe no? Dako. Oh, milyon na siya kapin. So, dayon, $300,000 of gold o $170,000 of silver o 100 robes of the rest. So, karon layo ra gid kay ta sa maong henerasyon no? Sa pinaagi sa paghatag. Kita hatag tag 5, di ba? Kasagaran mo na ato ang kuan. Dayon sunod. Labi na gitawag nato regular man ni magsimbata.
kung kani magong atong paghatag, sakripisyo ni. Sakripisyo siya. Mabasa na nato sa 2 Korinto kapitulo 8 bersikulo 2. Gisulayan sila pag-ayo pinaagi sa mga kanisdanan, ang ilang gisagubang apan. Ang ilang kalipay labihan kadako ug tungod niini nang hingapin ang ilang pagkamanggyatagon bisan sila mga kabos kaayo. Okay, daghang kayong salamat. Na ang nahitabo ni ana sa una kana bitaw bisan pagkalisod kay ka. Mamao naman ako ni kwarta. 5. Nya, makaunaw na ako kay banhalan na kola pa. Sakripisyo ba? Hatag. Pero sa unang panahon, bisan pag nagkalisod kay ito sila wala gyud kanang gihat bagyo. Gibagyo sila. Unos o giunsa sila. Hulaw. Pero naghatag yapon sila. Apan bisan sila kabus kaayo. Sama usab nato. Bisan og unsa ta ka kabus, dili katarungan nga dili ta pwede mo halad. Karon kaning halad dili na siya nagpasabot, kwarta lamang. Wala nang kabutan din o kwarta lang yun. Kung dili, hatag sa imong kaugalingon. Bisan na lag oras. Oras. Pinaka-importante kay oras sa paghatag kung wala kay kwarta. Oras nimo ngadto sa Dios. Ana mga igsuon. Then kani man God ang paghatag usa siya ka pamaagi sa pagsimba ngadto sa Dios. Mabasa na nato sa atong ebanghelyo. Misulod sila sa balay. Nakita nila ang bata og si Maria. Giablihan nila ang ilang mga gasa. Mga gasa, nag-offer sila. Og mihatag sila kanila og bulawan, insenso, og mira. So buti pasabot, yan ang mga kaigsuunan. Kanang mahulog nga usa siya ka pamaagi nagisimba nato ang Dios. O sa panahon nga mosimba gud ta, kinahanglan gid siya natay i-offer niya. Kung unsa nimo makuan man nato na maingon ka, mahal na ko ang Ginoo. Yes, mahal kayo nimo ang Ginoo. Sa to pa ang Dios, mani ika. Mo kuan ika, mahatag ka sa iya. Muhatag ka sa iya bisan na lang og imong panahon. Just until here, this video have a part 2. Please subscribe here for more updates. Thank you for watching this video, my friends.